Ang problema sa agianan sa mga tao ug ang baha nga dugay nang nasinati sa mga tao sa duha ka barangay sa Dakbayan masolusyonan na sa dili madugay kung unsa kini nga mga barangay sa ira nato pinaagi sa Balitang Barangay. Uban ng mga kapitan sa Hipodromo ug Karita gisubay sa chairman sa Committee on Infrastructure ug Flood Control ang madapit nga dugay nang nahimong kalbaryo sa mga tao. Ang kahuot sa agianan ug ang sapa nga gihulagway nga patay na tungod sa basura ug mga infrastrukturang nakaali sa mga balay sa mga informal settlers ang gisubay nila. Kini ang target nga mahawanan ug mapalapdan ilabi na ang mga sapa nga mao hinungdan nga maglunang sa baha ang pipila ka mga dapit sa syudad. Muna among gitanaw karon gi-survey namo nga makakita mi og mga diversion road. So doon namin nakitaan nga ang katong what they called abandoned road amo tong i-revive buhatan og karsada at the same time ang drainage niya ato sang i-rehabilitate. Gihangop sa duha ka mga leader sa barangay ang mga lakang sa Dakbayan sa Subo apan nang hinaot sila nga adunay kabalhinan ang mga maapektuhan nga mga munupyo sa clearing operation nga himuon. Ang barangay Karita adunay 60 ka mga residenteng maapektuhan samtang 20 usab nini gikan sa barangay Hipodromo. Andam ra matud pa ang residente nga mobalhin. Nagkuhat lang sa city kung doon na bagi relocation site, okay naman sila, marelocate sila nga, makuha sila diya, kay i-relocate lang gid sila. Salamat sa ko nga nakita ni nga problema sa pani Sir Consjere kay ang nakita na mo ang kalisod ug panalitan magsunog ang barangay Hipodromo balik. Wa gay lain kaluksan nga ng entrance exit ra gyapon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.